Hoy! Run. Yai! Ikaw na yung kuha gabi niya! Hoy! Ngawat ko gabi karon. Ayaw, di ma. Wow, bukayo. Tay sa ko pasig ni tao. Para lagi yo. Tambo kayo. Tambok pa sa tagiyaw. Wow, bukayo. Iya ron. Magaling kang kupal ka. No! God, please, no! No! Segundo ka buo. Kainit pas panahon karon ay. So ako sa akong surbihon tong kuan bay, akong gabi. Kay murag atong niagi. Dagko na kay niya na kalit na kawala. Grabe ni mga kawatan. Way patawad. Di lang mananong og ila kay manghilabot lang. Murag ilang tuwad. Ako sa tuwad-tuon bay. Nah. Naagid siguro yung hilabot kay nakay tunob rin nahapla ang sagbot. Di totoo yan. Ako ni kuyo-kuyon bay. Nainis lang. Tag-iyay ra lipaton. Tuar lagi Kay karon ka lang. Gukod kita karon. Hey, Hindi kayo may malay. happened? Lingi-lingi pa siya ugasa siya mo agi Hoy! Run. Ikaw din kuha gabi niya. Hoy! Dito harap suka ba natin? Wala na. Kita rin ba pondo? What? Grabe mo dagan. Tawahan na yan. Grabe gini kawatan mo dagan. Sintan ako na yung gabi dito Grabe na tong tanom. Lain mo lang yung makapulos. Sus, ginoo ko. Ang dagko pagigiguha Tuwa ka buok. Pintagid ng kawatan oy. Karon ako tong dili ko mo sunod atong iyang giagian. Diri ko agi. Kay pasig iya tong hinuan karon hinuan mo ito na kay iya itong paano ba itong iya iya ba itong lungagon ang unod. Paano masabi? Sa punta lang ika karon. Karon naghinlo lagi to. Iya na tong hinuan karon. Ito agi pikas. Sa punta rin kawatan na karon. Grabe. Di lang mo mananog inyo ha. Pakurot yung kinagpalanla ng hilaw ng paklang karon. Ayaw, di ma. Murag na arang ito nga side diri ba? Naarag ito diri. Sa punta rin ka karon. Tuara lagi karon pala. Tagpunta ka karon. Ayaw, di ma. Iya karon. Ikawat na ko yung gabi. Lamig ka ni. Ay. Ayaw, di ma. Alay ka ha? Away pa sa iluan ni. Kana dadana dito tas barangay. Dito na lutuas prisuhan. Dito na lutuas prisuhan. Dali.